Lalot man mo. Kurat mo yun. Kurat mo yun. Thank you, Mom. Kurat mo God yun. bless you. God bless you and your family. Maayong gudto sa inyong tanan. So karon day guys, magadto ta sa ilan ni kuan. Naatay bulad ani ato ning dalhon dito sa ilan ni tata. Di ato ning isuludanhi sa atong bag kay para nga mausa siya kay kung kana siya bagal naman kay na siya nga ato ang bitbiton. Ato ning dalhon dito ilan ni tata. Dahil maghapit din ta dito sa merkado kay mag-grocery. Ug daghang kay salamat na ni ma'am sa imuhang ipadala nga mga blessings. Buka na sa kurdi. O dali. Tabang sa ko. Yabril na. Yabril ra. Nahuman na tag kaligo. Kaligo na ta. Mapasok ka na man open ito. Nga nagkuan pa din ta. Nag-video pa din ta, upload sa tong Facebook. Upload sa Reels. Bahala ginagmayra ang atong earnings guys. Bahala ginagmayra atong earnings. Matigom na ang gamay, mudako ra na siya. Maong labern. Labern. Dahil ang ako mga kinumpraon niya, uban, danhiran ako ipamutang. Thank you kayo, ma'am. Thank you kayo, ma'am, sa imuhang mga blessings, nag-share, dagang kayong salamat. Nag-ulan na po, guys. Ahaman inyong mga Valentina. Wala. Ahaman mo date. Wala dia gatas eh. Mau ba nang dalan dito? Magato na mi dito ila tata guys. Unya maghapit mi sa merkado kay naa may pamaliton. Ato nang nakuha guys. Nya hatag na to ni Riri ang pang tubil. 100. Para sa iya ang 200 ma'am. Tina nga itlog. Pila ganito? Isa ka dosina. Sana. Katong 96 na akong ipangutanan sa imo. Kana. Maugid. Hindi ka magtiyaga na. Walang nilaga. Oo. Kapalit na tag itlog guys. Then mag-adto pa din ta sa merkado para pamalito na to tong uban. Salamat. Ano siya tagpila kay ni? 20. Duha dani. 30, 40, 50 ka. Ilang talong siya? Ha? Dam, 5 ka kilo ako daning 54 nga bugas, dam. Kaya ma'am napalit na tanan. Pang plaster sa namo pagsulod. Kani na si Unyok yata na bigo ay. Unyok, pitigil na ng kasyot eh. Sige mga mga. Sino na kayo? Paingon na mi sila ni tata guys. Unya. Danlog man lagi kayo kay nag-uwan na pud. Tura mong motor dito. Sa dalan. Nagundang na pud. Sige na lang tili-tili. Sinaw kayong dalan guys oh.
Ya, tong back up diha. Kira ka, boss? Serga po. Okay ra ka lang lang. Ah. Itong nag-trending guys nga. Agkamuot sa Taglantaw. Say hala, ba man ka nakurat? Ba man kagdagan? Mura man kag nakakita sa abat? Mura man kag nakakita sa abat? Unaw na sa ka. Mm. Minalang tulog kayo na, bangat na. Hamba ka gid. Day. No, saan yun? Nabasa mo. Nagbuwan day? Nagbuwan day? God bless. Nadiri siya ka din niri. Hindi na lang ubad kayo, malumpag na. Nagmo na day? Tanaw. Amo na naganig bungkago nagkuan mi manungalan sa sirotso kuan matilyo dito kang papa. Nanay banggir na nagabuhan na mong gate kuan ready. Di na ako makatunod din na sa. Ha, tunob diha karon ba? Hagsak. Wala ko na bata kay Ganra. Mula na yung haligi, ilis na. Ang gubaw na niyo. Buon mo gito. Buon mo tanan. Hindi ka na rin ilis eh. Wala, binay kapta ng taas, ang ilalom ra. Oo. Kita na mo ha. Ilisan sa tuong daw kan. Lira. Lagi dali na kuan nang yatot nung dahil. Ayun sa kay aron di sa kuan ng trabaho ba? Kay wa pa man diha kuan. Kanira saan din niyo? May pang kanon habuaon. Tayo. Kay okay pa man ang abuhan ninyo? Kauran ang nas tuong daw. Oo, tuungan ra niyo na pa man mga kahoy ninyo dana, di ba? Oh, maigo ko matalain sila. Aw, kana lang sa kawayan ra dayon. Mo gani ing kuan lang Jing. na. Musta man Jing? Ang bata Jing, unsa man Jing aga tuyad na yang tuhod ani? Ah. Alo. Alo. Dinira to bang ali. Alo. Alo. Uy! Di ba malilino? Uy! Di ba malilino? To. Di na siya kasakitan pag kuanin si kay. Di na? Lilihan mo? Oo, tanawa. Uwa na ni mo gilihili. Di Dali na daw. Ito una kay kungkung Di kayo. na niya gisikad-sikad. Hala. Ang bata. Taglalan? Ha? Wala nang kontak sa imong gilalan? Wa man alon nga. Aw. Si katong kuan ba nagpuwa man ang kuan sa payment sa kong lisensya ni ate. Dadto na tong si mana na. Kaya nga nung nagpuwa naman sa sa tax dito update. Nagi-update na kong tax. Ano pa? ang inyong tax nag-update na sad ang ako wala pa man. Ulan, sus, basa mo deliver. Hello, asa man kagangara oy, nara man tao din iyo. Hoy. Yan lang po, bubungan. Hoy. Ano yung sulod? Hoy. Hello. Kwen, ali pa kwen. Di kuan ko ganina. Dali sa Sige ra sa uwan ng gahak. Diyan na ta din hila ni tata guys. Abrihara na kwende. Diyan na ta din hi ma'am unya. Diyan ang akong imong gipapamalit. Ato nang napalitanan. Diay bulad. Queen, imuha daw ni tanan. Kani siya ta, pang subak-subak daw ni siya sa gulay. Yami na siya pang subak sa kanang, nangka bitaw gulay. Naapod, bulad. Ato na ni pang habwaon ni guys, kay abot naman ta. Yeah. Nara Queen o Queen. Sa Queen.
Daay dato puti nga 1 gallon. Nya di apoy suka nga half gallon. Nya naay munggos. Kaon ka na Jeng? Jeng? Ang kaon ka na ni Jeng? Agoy na pa man day isa ka bulad o. Pat na sa kabuok nang kuan nga bulad. Di uwan na sad mi guys kay gauwan na pod. Ya di ay bumbay. Naapoy asin. Kompleto ni ang pagkusina. Kompleto ni ang pagkusina. Di ay miswa. Para na siya paggatas. Ana siya 1 kilo na ang miswa dayon. Ang tinapa yung kabuo. Dito ra si Chichi mag-upload sa Central Lugar. Di man pa daw pero na sa ila. Ya di apoy bitsin. Ya. Kini siya guys, kuan ni siya kana ang bugas. 5 ni siya ka kilo nga bugas. Again na tayo bag guys, oh. Mo'y atong gisudlan sa atong kuan para masigo. Tanan ang atong gipamalit. Ipandala. Naapoy kuan isda. Kuan sudlan ng chidi. Aw, shit naman hinuon. Queen. Kira? Kira ang eskwela ni mo? Na sapatos ito nagamay siya kung dili. Discourses ni Tom. Nag-abang siya yun. Na ay isda. Graduate na siya di ay? Bili ng kayo. Dahil mo kang siyempre na ay pan MJ. Arajing, panjing. Di apoy, uwel nga 1 ka kilo. Di apoy, itlog, balon-balon sa mga bata. Naamay kuan, naapoy pitsay. Naamay isda na pitsay. Naapoy sari-sari guys. Kumpleto gini ni mama niya ang gipapalit. Naapoy ahos, dara. Pitsay. Dayon. Talong o ampalaya. Sakto yun ka kanang itlog ta pangpari sagol lang yung talong ug ampalaya kay na may talong ug ampalaya. Yung bata. Oo. Diara guys. Yung bata. Diara ma'am ang akong mga palitanan. Ako pa ning i-check dito sa kuan kung sa kagura ba niya. Ako ni hawas ko na nakwindi. Ani? Di ata na ay padala ni ma'am nga blessing sa imuha. Di na ma'am, ako na napalitanan. Naibugas, talong, ampalaya, bitsin, asin, tinapa, tuyo, suka, bombay, isda, miswa, itlog, uwel, tinapa, munggos, ahos, pitsay. Para ang bombay. Nya na ara pod ang buwad ma'am. Nga imong gipahatag sa ila ni tata. Nya di ara pod ang munggos. Ay, ang pan dahil ito ara ang pan. What do you say, MJ? Lalot man mo. Kurat mo yun. Kurat mo yun. Thank you, Mom. Blessing. Bless you and your family. Abi na upuan ka ni ikaw. Abi na Salamat ma'am. Ay, magdahong nga na day blessing mo abot. Tata ka tingin. Si MJ na lang ipaingon. Nadik ko. Diya ma'am, ako nang nadala din hitanan ma'am. Og daghan gyud kayong salamat sa mga blessings nga imuhang gi-share
sa amuang tanang pamilya, daghang kayong salamat. Diyan na katong bulad, dayon ang munggos, kaning bitsin, naitalong, palya, pitsay, bugas, toyo, suka, asin, bumbay, ahos, isda, tinapa. Daghan yung kayong salamat, ma'am. Salamat kay ma'am sa imong gi-share na blessing sa amo ang wa ko nagdahom nga na day mag-abot nga ko. Grasya. Salamat din kayo. Isag di niyo nimo kuan kadugo pero imigod ning gitabangan. Salamat kay ma'am. God bless po sa inyo. Daghang salamat. Amping ka kanunay di ma'am uban sa imong pamilya and God bless. Manguli na mi guys kay nahatod naman namo din ni tata unya si Riri kay manigway pa man ni sa baka kabaw. Di na pud may magdugay. Adto na mi ta. Salamat Insi. Salamat ma'am. Salamat kayo ma'am. Hilmito. Natanawa Insi. Inyo na lang na kuanon kana ang kanira ang tuong mo inyo kwaon no kay okay pa man ang kuan haligi na. Pero di na taas inyong tarbahoon kay kanang kahoy pasigo pa man na ng kahoy yo. Ay andito naman yung haligi sa kusina may nakuha na ho. Na. Nasa na? Nakuha na sa uwan ba? Nagkawan na. Dito nga haligi kayong duwa. Pero kaya mo pa man kaha? Ang hindi pagkahimo ko ba? Okay. Ayun, ano tali? Kay dako naman ka na ang tarbahoon kung inyo pa nabungkagon okay pa man sad ang kuano. Ang dali po hulog Insi. Ha? Mga Di na. ano may kapiyo? Ay na, dito ra. Kay agpanigway pa siya sa baka. Salamat, ma'am. Daghan daw salamat, ma'am. Salamat, ma'am. Sa imuhang blessings nga gihatag sa ila. Go! Martes, may jutay. Kay mag-itong ginada na tao kung dinhi mo, diha mo maghimog abuhan, mag-itong na diha oh. Ano, aso. Oo. Oh, magkani mag-itom niya. Mag-itom na diha sa aso. Ako kapilyo, tagalog kapilyo ko gawa. Baka balik. Dalaan man niya ganang matilyo. Lakay na. ng martilyo. Kulir duka o bato, duka ando kulira. Ya, diha si Alan dere guys kay nagkubra na sila silang sweldo. Sweldo na sila karon. Much money ni si bossing karon guys. Siguro ay mo to yung yatay. Ano lang kay naibayad. Dito na kay panigway pa siya. Ato na me. Oh. Bye. Nya si Chichi tuwa day sa Central kay nag-upload dito ra sila nag-upload kay na may kuan dito piso wifi. Dito ra si Chichi nag-upload. Yes. Kay kung dita-dita po diha guys, di pod makadaog ang kuan kana ang dita sa upload na sa video. Makadawat sa message pero nana pag upload na di na siya makadawat. Di na siya maka-upload. Dala na kong balik akong bag kay ano siya guys pag mangumpra ta naayag kasudlan. Nag-init ra man gani oh. Nagdanlog-danlog ra gito sa dalan. Nagdanlog-danlog ra gito sa dalan kay grabe ka danlog kay basta kabasa na. Ha? Mao gani taligsik. Basta lagi ang nanay aga basa ang kuan si dalan nagasinaw-sinaw na dayon. Ha? May baka guys oh, ganiwang na tungod sa uwana. Basta guwa na ang sagbot ang kalata. Nya. Ang kalata ang sagbot. Kamatay. Wanay sagbot dayon. Basta uwana.
Agkalata man kay ang pita, agkalata man sang pita. Oh, agkalata man pita. Gakuan man ang pita. Manang agkalata. Naginit ra gani og giparas-parasan ra gid mi sa uwan. Nga makasulod maunta to dinhi ang motor kung wala lang nag-uwan. Kay dili naman danlog. Na kay giuwan man. Hadlok si Ririg sulod sa iyang motor, danlog pud. May man tong magbaklay guys kay siguro. Kaysa magmotora ka. O pay siguro o sa kadanlog. Matandayan pa ni mong trambotso na panit ang labas. Ang dalan oh. Sinaw-sinaw ang agi. Sinaw kayo ang dalan. Dani ra karang agi guys. Kaya mong motor dito rin na sa ibabaw. Ako dani ra karang agi kay dili ra ka danlog. Magluto si Saysay sa ampalaya guys, iyang itlogan. Dayon, unsa pag di mo giluto say? Spam. Ayan, giluto na niya ang spam ate. Daghang kayong salamat. Luto siya ang ampalaya. Guys, ready na ang atong panihapon na atay spam. Dayon ang palaya. Mani atong panihapon karon guys. Nya. Con ở đây cậu. Con ở đây cậu đấy. Con này nó ở đây cậu cậu. Ui. Gue pe kau pegang ada eh? Ya, dari pada beli. Oh, aku ni. Kau ada dari dulu. Gue sudah dulu. Sudah di mana? Mana? Dia untuk nak. Ya ni. Coba tu bapak tu. Kaon ta guys, panihapon. Kay tagay din ta karon. Unsa inyong gustong tagayon? Unsa inyong tagayon? Kay palitan mo nilang lang. Isa to, isa dili agron. Agino ba yan sa silip lang lang? Happy Valentine's Day lang lang. Lang, dili man ko kaon nilang lang mo. Kita nakainom na mo guys. Gawa to siya oh. Lang. Dili tayo ko kaon ng green lang. Kaon nga, ikaw lang. Dali. Ah, bukan mama. Nanguan mang uwan. Bis kaya dito sa Thailand ay Doritos na. Nanguan mang uwan. Nagundang naman gano'n. Nagpunay ako na pa. Oh,
Gamit na. Imusad. Nungay nga bulanon. Tulong kadlaw nila inimpyo. Ano ito silahan. Bakay ko na naman yung pagbukas na. Sino doon palitan ng siguro? Ay, Valentine's Day magkaroon. Wala ka dito ko. Ato din palitan ng select. Ay, pila ng select. Ano yung ginuntahan ka na? Nandun ka lang. Nagigaan. Hindi na nagapon tuhod. Basta iglang nga sa tubig dito sa Makinan. Ito, nagkaigan bukid lang. Wala bang nani? Wala na. Kabal lang. Wala lang gabi-gabi. Ang ba't ako kaya wala mo ulangat. Dito ka sa Ako katag. mga bantayin dito. Dito ka sa katag. Lanay man, kuwaga, di magulde. Sinagot na lang daw. Tangan dito, rot. Tubig nga. Tubig daw, panahon niya, wala ganda. Apan, May nangyay siya nung gawa ka nakauban. After ko tag. ay, wala kauban, aga. Tubig na kayo. Ang ikon daw. Kung wala nila ito sa ngipon. Kung may lang tubig doon, nung sunog grito go man. Ba na lang mo mineral mo ito mo. Ang magay ko ka, apa pa rin sa mineral, kung balat ko ang tahon pa rin sa prentang litro. Ito sa itong daot inyong buwan. Ayun mo, bait mo. Man malaka lagi kay ang ilong at tubig sa kon, may sabaw sa sudan, tubig sa katong grito. Dito lang makuha. Dili, magbaon lagi mo para pang sabaw sa kwan para pag inom ninyo. Kasama, kanisyo yung lawas. Masaya-saya ka pa niya. Burso, pagkakanya pa niya malikanan dito sa tubig niya. Ang malaki nila, istorya. Kami ka kung na. Lakas dito Makaya na, kung dito mag-angay ata. Lain ka tubig yun. Ang kayo. Lang, kaon na lang lang. Kaon na lang Pero lang. pag ako sa lunso. Ang mula ko nila. Lang. Yun naman yung mga kaon mo sa tabon na. Yung tabon yun. Ano nang labog doon na Balay mineral dito, tang. Naanan dito, kanja. Inyo dito yuan. Kanina yung nagwalang tapol Puro mga kawin, puro mga alas. Kogo. Puro mga busing. Dito ka ba, pugot na lang ibig. Kami duha ikaw sigrito na may nakaraga, di bibili. Kaya kami nagkuhan kong naan. Kaya di masilbi niya. Sugot naman sila nga kailang inuman katulad sa kong kwan. Hindi ka nagkuhan. Baka. Nagdungan na ba na sa sayang lang lang. Nang naabiyan ninyo, nagdungan na sa sayang lang lang. Malisod dyan ito padulaw ita bulak ba? Watan eh. Masa ito ang bulang karon. Watan na niya yung lang lang. Okay, ang best na kita na kung dyan, hindi mabasa. Igawa na ba ito na yung sumunta? Igawa na ba ito masadlay na rin sumunta? Ay. Ay. Ilalam sa bangko. Talaga na ba yung asawa? Parang sa tao na to. Dali din! Ano daw? Sabi ko, ano to? Bila ang ringkot lang karon na dito. Gawa na ba dito? Nag-inom pa mo dyan sa gawas-lugar, wala na. Sila suksok. Yan. Tao, wasa ta. Kung napon tarak ka. Kung napon tarak ka. Nabugi mo ate lang. Ito yung baawal ko. Oh, bisa-bisa. Banda sa kanya. Kan, katahan. Medyo na libong. Let's go! Let's go! Among palaglag na bibi. Amin ang dito na ko. Manan, galing siya gaon? Manan, galing ka gaon? Yak! Manigit ba? Manigit ka ka ng pang-parrot. Hindi ka parang
Ano ba dyan mo no? Ugnaw? Ilan mo na ito kuha. Hindi na, pero